Magandang araw. Yung interview namin na with Bombo Ibon Carangue Saladino ng Bombo Radio Jensen, pinag-usapan namin yung disbarment ni Attorney Larry Gadon. May pag-asa pa kaya siyang mabigyan ng reconsideration? Tama ba yung Supreme Court sa pag-disbar kay Attorney Gadon? So pakinggan natin yung interview. 9, kauban gihapon ninyo si Bombo Ibon Carangue Saladino. Tawtor makauban si Attorney Ray Cartojano, mga kabombo. May kalabutan sa mga hisgotanan dinhi sa tuang lugar, mga kabombo. Hilabi na usab, no? Kining nahitabo ba nga kining pagka-disbar ni Attorney Gadon, matawag pa ba ni siya karong attorney nga na-disbar naman ni sa Supreme Court, mga kabombo, no? Kinsa ba ni? Noon sa ba'y nahitabo? Gayod, mga kabombo. Ngadto kang Larry Gadon. Napaminaw na to, be? Katong nag-viral nga video ni Larry Gadon, nga nung nahitabo, nga misangpot, mga kabombo, nga siya, gidisbar sa Korte Suprema. Atong paminawon, mga kabombo, kung unsa ka maot paminawon nga usa ka abogado kay usa man gud siya ginatawag ni siya nga true-blooded Marcos loyalist. Giunsa niya ang usa ka media aniya si Larry Gadon. Hoy, Raisa Robles, puki ng ina mong hindot ka, putang ina mo. Anong pinagsasabi mo hindi nagbayad si BBM ng taxes? May certification yan galing sa BIR. Puki ng ina mo, hindot ka, putang ina mo, Raisa Robles. Magpakantot ka sa aso, puki ng ina mo. Hindot ka, putang ina mo. Mauna. Mga bobo! Mga bobo! Mga bobo at mga tanga ito eh. Kasi very clear na ang violations ni Sereno. Ang bobo. Maliwanag. Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Okay sana sa umpisa itong si Yorme Isko eh. Kaya lang, yung sinabi niya na magkakaroon daw ng historical revisionism kapag nanalo si Bongbong Marcos. Eh, teka muna. Ang nag-revise ng history natin ay yung mga Aquino at yung mga Dilawan. Kasi in-indoctrinate nila, brainwash at pinaglololoko ang mga Pilipino sa loob ng 30 taon na higit na si Marcos at ang martial law ay masama. Yan ay puro panloloko lang, puro propaganda. At alam na ng mga taong bayan ngayon, kung magbabasa ka ng mga comments dyan, kahit dyan sa iyong site, kung magbabasa ka, ang mga Pilipino ngayon hindi na naloloko ng mga martial law na yan at yung mga human rights during the time of President Marcos. Ngayon, ikaw, Yorme, magkampanya ka kung ano yung kaya mong gawin. Huwag yung maninira ka, no? Tingnan ko nga ako ng utak mo, ampaw ka lang naman eh. Hinahamon kita nag-debate on all issues, no? Economics, governance, foreign relations. Hinahamon kita kung talagang marunong ka. Gusto mo presidente? Ha? Wala namang ampaw lang naman yung utak mo. Alaga ka ng komunista. Ha? Ikaw ay alaga ni Joma. Kaya nga ang pangalan, ang tawag sa iyo ay Isko Monista at Joma Goso. Kasi ikaw ay alaga ng komunista. Kaya Okay. tumigil ka dyan sa mga... Maukad to, mga kabombo, si Larry Gadon. So, grabe yung pagpamalikas sa video, mga kabombo, no? Iyang pamalikasan tong journalist nga si Raisa Robles. Tama ba ni nga usa ka abogado ing ana, mga kabombo, ang ginapang storya? Aniya sa linya si Attorney Ray Cartojano. Attorney, good morning. Hello, Attorney. Good morning. Bombo Ibon. Yes. May buntag. May buntag, Attorney. Attorney Cartojano, no, paminawan siguro ni mo katong viral video nga nung may abot sa punto nga kidisbar kining si Larry Gadon. Tama ba to ang desisyon sa Korte Suprema ug ani ba gyud ang usa ka angayang pamatasan sa usa ka abogado, Attorney? Well, ni guwas namang decision Bombo Ibon, no? And bank ang decision. Tapos kaning pag-practice sa profession sa usa ka abogado, usa lang man ni siya ka pribilehiyo. Bombo Ibon. Na po may mga sinumpaang kuan, no? Mga oath Yes. sa among profession. So more justified man, no? Justified ang
action sa Supreme Court sa pagdisbar kay Attorney Gadon. Okay. So, dili na siya matawag nga abogado, attorney? Well, di na siya pwede mo practice Okay. sa iyang profession. Ano na siguro sa kadugay nga panahon mo siya kaning reconsideration. Okay. No, na mga cases nga ang Supreme Court ni hatag og reconsideration pero pila ka tuig lagi Bomboy-Bon, no, maniguang ng usa ka abogado bago mahatag og reconsideration og naay mga special reasons nganong hatagan siya ga reconsideration. Pero di nato ni makita in the next 5 to 10 years Bomboy-Bon, no, nga ibalik sa iyang profession as abogado. Okay, so karon na-appoint pa gid siya before sa announcement anang pagdisbar nga to kaniya, nahimo pa gid siyang presidential advisor for poverty alleviation. Naa ba ni epekto Attorney Cartojano? Well, coincidence, no? Murag unfortunate nga coincidence Yes. ang iyang appointment. Niguwas po ang desisyon sa Supreme Court sa pagdisbar sa iya ha. Pero tanaw na to ang prerogative sa presidente nga mupili og iyang mga cabinet secretaries. So kana siya limited lang na sa kanang giningon natong abuse of discretion, no? Bon, limitado ang pag-question sa katungod sa presidente except lang for example Bumboy Bon moagi siya ga kaning confirmation sa Commission on Appointments kay sigurado Bumboy Bon kung moagi ni iyang appointment Dili sa makuha. Commission on Appointments ba confirmation murag slim iyang chance Yes, yes. no nga ma-confirm, no. Siguro in a scale of 1 to 10 iyang chance siguro 1 na lang siguro, no, 1 or 2 Bumboy Bon nga ma-confirm tungkol kay usa ni siya ka political body pod, no, kaning Commission on Appointments. So base na sayop tana, no, but siguro makita nato nga tan-awon na sa Commission on Appointments kaning kabugaton, no, sa disbarment sa iya. Okay. So ginatawag man yun siya true-blooded Marcos loyalist attorney o siya ang mga ga-depensa, no, ka PBBM tung panahon sa kampanya tanang mo bangga kang kan. Grabe ang iyang mga istorya pod sa social media. So dako yung more dibalik sa iyang epekto Attorney Cartojano. So murag mo po nato siguro murag compensation pud sa iyahan, no. In fairness kay Attorney Gabon ni serbisyo pud siya, no, in favor sa atong presidente pagsuporta sa Marcos family. So basi gina-consider po ni siya as murag compensation, Yes, no, yes. sort of compensation, political compensation tungod lagi sa iyang natabang pod Okay. sa pamilyang Marcos. So gato ka usa ni ka political accommodation Attorney Cartojano. Yes, no. Kita na to may laing reason si President Bongbong Marcos nga i-appoint siya. Na wala special justification, especially in the light sa kaning disbarment ay ha. Makita nato na usa ni siya ka murag political compensation, no, sort of. No, uso man na siya Bumboy Bon, di na siya katingalahan tungod kay sa atong dagan sa politika, kinahanglan pud nimo i-compensate. No, murag bayad, no, sa mga tawo nga ni suporta sa imuha during sa election campaign, labi na katong wa ni daog, no, Bumboy Bon, wa man ni kadaog si Attorney Gadon. So siguro usa pud ni ka way nga at least sort of compensation sa iyang suporta. Yes, pero basig mahangyo pa ba ni nga Supreme Court attorney, no? Kay sumala pa harsh kaayo ang nahimong desisyon sa Korte Suprema kay mag-file gyud daw siya og motion for reconsideration, attorney. Well, remedy niya na kanang motion for reconsideration but atong tan-awon en bank Bumboy Bon ang desisyon ang pasabot Okay. 15 ka maestrado wa ni suporta sa iyahan, no, maski Okay. usa 15-0, no, Bumboy Bon. So makita na to wala jud, no, zero ang chance niya na ma-reconsider kaning iyang disbarment. Okay. So basta balaod unsang dapat yun ang pamatasan, attorney, sa usa ka abogado? Pwede lang ni siya sa lawyers Bumboy Bon sa tanan nga profession. Okay, okay. No, ang kalainan lang sa mga abogado Bumboy Bon compared sa other nga mga profession, ang mga abogado ang naga-monitor, naga-regulate ang atong Korte Suprema. Okay. No, ang ubang mga profession nato diri sa nasod, no, ang atong
PRC, no? Professional Regulation Commission ang naga-monitor. Aha. So part ni sa imong sinumpaan as professional Bumboy Bon nga mo behave ka, no? Mo ang kani imong behavior sa isig katawo nimo, no? Imong gamiton ang kanang ginaingon nga fair, no? Kanang ginaingon gani sa sa Biblia ginagamit ni sa profession Bumboy Bon, kaning do not do unto others Yes. what you do not want others to do unto you. Mo ning general principle na kung di mo na gusto mabuhat na sa imuha, no? Kanang iyang pamalikas nga unjustified, dapat din mo na buhaton sa imong isig katawo, no? Kaya pwede kang ireklamo, pwede kang idisiplina tungod sa imong professional nga misbehavior. Pero klaro kay sa mga clip, attorney, to, no mga foul words sa gibuhian ni Attorney Gadon. Yes, being a lawyer, Bumboy Bon, daghang pamaagi nga itong i-debunk, no? Sa kanang maayo nga pamaagi, no? Kanang giningon nga rational, no? Reason nga pamaagi nga di ka mo gamit og kanang ana nga mga words, no? Very unprofessional labi na sa iyang profession nga abogado. Tapos ang iyang target pa Bumboy Bon usa ka established nga media practitioner. Correct. Siguro walang sila nagkasinabot sa political ideals, no? Yes. Katong isa lahi ka kampo, so siguro di niya matolerate na iyang nagguwas tanan nga mga pamalikas nga unjustified, no? Labi na captured sa kuan, no? Sa media o social media ang iyang mga statements. Unsa mamay mong next move ni ni Gadon, attorney, dawato na lang magid niya ang maong kuan, ang maong desisyon sa Korte Suprema. Yes, wa kay remedy ana Bumboy Bon, no? Kay pribilehiyo man yung pag-practice sa mong Yes. profession. So iyan ang i-accept kung iyang i-questioning iyan ning mihimo siya mga statements ka batok sa Korte Suprema Bumboy Bon. Wa ta kabalo kasi contempt pa siya, no? Ipapriso pa siya Bumboy Bon. So siguro iyan ning dawaton, no? In the meantime, pagkatapos siguro muhulat siya pila ka tuig. No, nga basi matagan siya chance nga ma-reconsider, no, kaning decision sa Korte Suprema. Okay. Attorney, unsa pa ang mga factors nga ginakonsidera kanang para matanggalan og lisensya ang usa ka abogado? Well, daghan, no? For example, na-krimen ka na commit Bumboy Bon, Okay. no? Pwede ka matanggal kaning pag-practice sa imong profession, nihimo kag mga questionable nga mga pamaagi. No? In fact, daghan kay mga lawyers nga na-suspend ana, no? Bumboy Bon. Kay part sa sinumpaan sa mga abogado nga imong depensahan ang konstitusyon ug atong mga balaod ug atong mga korte, no? Kung na ka may mga kritisismo Bumboy Bon, ibutang nimo sa sakto nga mga pamaagi, no? Kana mga legitimate nga mga grievances, no? So na ay mga instances nga kanang mogamit kag mga foul means, no? Mga methods labi na sa practice, no? Bumboy Bon, daghang mga abogado nga nagagamit ana no? Nga himuon nilang siguro dako nga advantage, no? Ang isa ka something siguro ilang influensya, no? Connection sa mga husgado, no? Sa mga empleyado sa korte, no? O kanang maski mo gamit og mga political influence, no? Bumboy Bon, daghang mga instances, no? Kung aning imong buhaton, pwede kang ireklamo. No, even sa kanang mga pag-handle sa mga pondo sa mga kliyente Bumboy Bon, no? Okay. For example, akay na kolekta, tapos ani mo gi-remit sa imong kliyente, daghang mga decisions sa Korte Suprema nga gi-suspend. Di lang pud gi-suspend, gipang disbar ang mga abogado tungod lagi aning mga money issues. Okay. Okay, ang ganing ingon sa Korte Suprema, even sa atong balaod, kaning pag-practice sa profession nga abogasya usa sa pinakamataas, no? Nga profession nga labi na ang mga abogado expected nga mo depensa, no, sa balaod ug atong konstitusyon. Okay. Sa pikas bahay na sab, attorney,